Napasok sa ilam sa bus ang driver sa motorsiklo human siya mi-overtake sa bus sa General Maximum Avenue, New Imus Road, Cebu City. Ano ang report ni Alan Domingo? Ana pa sa ilawom sa series bus ang lalaking driver sa motorsiklo dihang naagian sa video uploader nga si JD Vlog. Unang miresponde ang mga personnel sa Cebu City Transportation Office. Daling nakaresponde ang Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office o ginahinay og kuha ang lalaki dayon gidalas tambalanan. Ana namatod pa sa luwas nga kahimtang ang lalaki nga wa ra usab malatay sa ligid sa bus. Hinuon nakaangkon kini og mga pangusalawas. Matod sa series bus driver nga misuway og overtake ang motorista sa bus nga iyang gimaniho. Managsama sila og direksyon dihang miliko ang bus, misuway og una ang motorista hinungdan nga naigo ang motor ug nalagpot ang driver ug napasok sa ilawom. May na lang kay nakahunog dali ang series bus driver ug wa malatay ang motorista nga anaa sa ilawom. Kalit malagpaka dire. Ni-overtake siya ninyo? Ana gid siguro to kay kalit man ako, nikalit man siya og paka nga rin, pagpaka break ko. So kamong duha gikan mo sa may kurbada, Dili gikan man dito. sa may SM. Di ba? DWD ba na? Oo. Pa left turn. Dili siya wala. Nya pwede din na motor overtake siya wala. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.